Mga igsuon, atong pagaduawon ang MCE karong adlaw o Metro Cebu Expressway. Duha ang ato ang agian. Unahon ta diri sa may Rikyo kaning may park and go. Ug ato ang subayon ning daan diri hangtod diri. Ug atong susihon ug unsa nay agi sa ilahang trabaho. Ug paghuman diha, balik ta sa tong agi adto ta sa sentro sa Naga unya diri ta mo subay aning Naga Toledo Road. Pag abot to sa barangay Pangdan, Cantao-an iskina, sudlo na to na diha kay naa diha magsugod ang Metro Cebu Expressway. Mga igsuon, tutok lang mo sa video na to karong adlaw kaysa katapusang bahin aduna ako'y balita kabahin sa segment 1 magdupagi kan sa Talisay hangtod sa Consolacion ug ang kanang segment 2 nga gikan sa Consolacion hangtod sa Danao. Mga igsuon, we are here near Barangay Hall of Cantao-an, Naga City, and we will fly our drone to show you an aerial view of segment 3 of Metro Cebu Expressway.
Mga igsuon, ang ato ang video karong adlaw kabahin lang kana sa segment 3 from Naga City hangtod kana siya sa Minglanilla Talisay boundary. Ang segment 1 ug segment 2 wa pa kini masugdan. Ug adunay minglugwa nga bag-ong rekomendasyon sa mga Hapon nga magpamubo sa Metro Cebu Expressway gikan sa gitas-on nga 74 ka kilometros ug mahimo na lang kining 57 kilometros. Kung makita na to sa mapa mga igsuon, ang kanang blue nga badlis mao kanang DPWH nga original nga plano nga mag-traverse sa kabukiran diya sa Trans-Central Highway ug giusab kini sa mga Hapon nga diri lang siya mag-agi sa base sa mga kabukiran sa Sugbo. Mga igsuon, kibaw man ko nga daghan kaninyo ang nagpangutana kabahin sa segment 1 ug segment 2. Ang segment 2 mga igsuon wa pagit kini pinal nga rekomendasyon gikan sa mga Hapon o JICA. Apan aduna kitay balita sa segment 1 na masugdan og trabaho karong tuig 2024 ug mukabat kini sa tulo ka tuig. Unya ang pagplano niini sugdan na sa sunod tuig 2022 ug hasta ang pagpalit sa right of way. Ug tungod kini under man siya sa PPP program or public private partnership. Ang private sector adunay 30 ka tuig nga mag-operate ug mag-maintain aning segment 1. Mga igsoon, ang segment 1 aduna kini 5 ka underpass, 5 ka overpass ug 5 ka interchanges o kanang gitawag nga stations. Ang proposed stations sa segment 1 mahimutang kini ang station 1 nga mokonektar sa Cebu-Toledo Wharf Road, ang istasyonan 2 mokonek sa Cebu South Road or N. Bacalso. Ang Station 3 will connect between Barangay Tisa and Guadalupe. Ang istasyonan numero 4 mao'y mo link sa Cebu Trans-Central Highway ug ang ikalima nga istasyonan mao'y mo join sa Talamban Road. Mao kini ang breakdown sa budget sa segment 1 nga mokabat sa duol 47 bilyones ka pesos. Ang segment 2 mga igsoon nga magdupa gikan sa Consolacion hangtod sa syudad sa Danao wa pa kini pinal nga rekomendasyon gikan sa team sa mga Hapon o kanang giingong JICA. Ug maabot ang ilang rekomendasyon, ayaw mong kabalaka kay kamoy mauna sa akong balita. Mga igsoon, mao kana ang atoang update sa Metro Cebu Expressway. Amping kanunay ug magpabilin kitang mahapsay.